katong iyang ikutlo nga Sirach 38, doktor to, dili to albularyo. Kay ang iyang gi-translate ang albularyo sa English, herbalist. Ang nabasa na to, dili herbalist, kundi doktor. No? Physician. Kunya, kato yung giingon ka ganina, nga wapay physician sa una, di pa siguro parehas sa ato ron. Ganoon na natay Kinijong University. Pero di anay doktor sa una, eh. San Lucas gani, doktor. No? Di kwak doktor. Colosas, Kapitulo 4, versikulo 14. So, usa na siya sa mga doktor. Unya, ang problema lang ani, kay di man tanan naghimog milagro, nag-ayog masakiton, gigibalabaran man Kristo. Sa Mateo Kapitulo 7, 21 nga tos 22, dili tanang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton